Choice na gani ka. Choosy pa. Haman ka ng bato imo. Huwag mo labot! Lord, asa naman ang para sa ako Ganahan ako makatilawan ng giingon nila nga uyab Ganahan ako makatilawan ng ginaingon nila nga langit. Sus! Ang uban nagparis-paris na Lord. Asa naman ang ako Ang uban nagdubli na. Nagtinagurha, nagtinagutlo, nagtinagupat, nagtinaglima. Mo siguro nga wala na may maamo Lord, kung tagaan lang ko nimo ug ako mauyab. Ako na panggaon, higugmaon, pili pasagitan palamian o pagilokan. Dili ko magpili, Lord. Bahala nag, kwartahan. Basta kay gwapa. Di ba tumao ba? Basta, Lord. Hatagi ko bisag unsan lang, Lord. Wala ko'y pili. Basta ako manaa. Beautiful girl. Ulala! Mauna na akong ipangandoy ba? Hulog ng langit. Dadon ti ka sa ngit-ngit. Miss! Sakto na yung motor. Migo na masayro ka, migo? Kalawgaw, naalala po ko ang bahabal driver, ani. Sa akong porma ngayon, ani, maalaan ko. Kalawgaw, kaning, miss, namasayro ko, asam day ka? Takatag lang unta ko niyo sa cruising, migo? Patay. Suspika na punta, ani, nga mamasiro, ay. Sige, miss, hatod di ka rito, pero, pwede mag-ila-ila sa ta? Anthony di ay. Angel di ay. Angel? Hi, Angel. A wonderful name. Daan ko palagi. Hulog gini ng langit. Anghel ba? Kagilok. Unsay gilok, Jill? Ay, wala. Ay kanang ko, Angel ba, by the way. Kanang kay uyab? Uyab? Wala, uy. Maay na, Angel, kay kanang magpasakay ko kanang wala mo ko'y mga uyab, Jill, kay likay sa mga suya-suya ba, likay sa mga silos ba. Kanang ko, Angel ba, kanang, by the way, kasi dahil gusto nyo sa kalalaki. Ay, kuan ragod. Simple. Ayon, dili kay gwapo. Mahirap maging pangit. Tapos, kanang itumon. Tapos dili macho. Kana bitong ulay abs niya dakog tiyan. Macho! Tapos bunguton. Kana bitong gilo kay hikap-hikapon. Bunguton? Muruman sa ang bunguton. Mura agway kamatayo. Miss, pasensya kaayo. Kay kana imong gipangita murag dili ako. Ha? Nga naman? Kay sa tanan imong gipang yaw-yaw. Ang pagkabunguton ra gyud mo inaan ako. Katong imong giingon nga ganahan ka og lalaki. Nga itumon. Suri kaayo. Kay kini akong panit. Mauni ang kinaputian sa tanang panahon. Ngun bayagon na siya? O gato imong giingon, miss, nga ganahan kag lalaki nga dili kayo gapuhon. Kalawgaw, pasensya na kayo kay kani akong naong mauni ang pinakagwapo ron. O kato imong giingon, miss, nga ganahan kag lalaki nga dili macho. Dakog tiyan o niya ulay abs. Kalawgaw, pasensya na kayo. Kay ako grabe ko kamatso. Nya gamay pa jud kog tiyan Dili mo guna siya macho. Tanaw mo nang tiyan ano murag impatso. Pasensya na lang kayo, miss. Maong paglakaw na lang og imo. Unsa ka? Gold ka? Kay ihatod ti ka? Swerte! Pilingon nimo, naibog na gay ko nimo. Sus!
Trace na gani ka. Choosy pa. Apan, galing tato imo. Wa ko labot. Anual. Ah.